Sa suga sa entablado, sugod ang damgo. Ari Production, kusog ug tinuod. Drama ug talento giyam huma sa panahon. Tulo na katuig, padayon ang misyon. Yeah. Sa unang lakang, punog kalisod, dapan sa paning kamot, wala minihunong. Giya sa direktor nga matinod anon, si Ramil Alcordo haligi sa among tumong. Sa iyang pananaw kami gitudloan, sa disiplina o kasing-kasing nga limpyo kanunay. Sa matag eksena kinabuhi ang istorya. Eri Production, pamilya gyud mi tanan. Eri Production, drama talent, nagiusa sa danggong talento nga tinaw. Sa tulo ka tuig nga among gigagyan, mas kusog pa among panumpaugan do. Eri Production, drama talent, nagiusa sa danggong talento nga tinaw. Sa tulo ka tuig nga among gigagyan, mas kusog pa nga among panumpaugan do. Dilira kami naginusara sa dalanan niya ang kusog nga kanunay kasandigan. Vicky Solis, assistant director nga matinabangon. Sa likod sa kamera, kusog nga pundasyon. Sa iyang kadasig ug walay kapoy, naghatag og inspirasyon sa mataga adlaw. Bisan kapoy na, padayon gihapon para sa kalampusan sa among grupo karon. Eri Production nga matalent, mga artista nga adunay kasing-kasing ug talento. Sa katawa ug luha sa mata at papel, among gipakita ang tinuod nga kinabuhi yun. Eri Production nga matalent, mga artista nga adunay kasing-kasing ug talento. Sa katawa ug luha sa mata at papel, among gipakita ang tinuod nga kinabuhi yun. Sa mga artista nga mituo sa damgo, salamat sa kadasig, sa gugma ug respeto. Bisan nun sang papel, dako man o gamay, importante kamo sa among kalampusang karon ug sa unahan. Production ka na talent, tulo ka tuig nga pa nakiusa ug pagtuo. Padayon ang drama, padayon ang talenta, hangtod sa umaabot kami magiusa kanunay. Eri Production, drama talent, tulo ka tuig nga pa nakiusa ug pagtuo. Padayon ang drama, padayon ang talento, hangtod sa umaabot kami magiusa kanunay. Happy 3rd anniversary among pamilya. Ari Production, kami proud na kabahin ka sa ngalan sa Dambo. Ugarte nga buhi, padayon tahang tod sa pinakata